My father would lift me high. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Boyet. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dance with My Father. I was loved. Wa lagi ko baka palit kay way baligya nganong ako may basulo nimo. Kinsa man basulo ako, ha? Ibukad lang nga mga kadinis ba? Nag-away ni sa sila sa mga magpapa. Makapalit og para pagkaon ako din eh. Ay daon sa baya itaw ka. Sino unsa? Ha? Pila magud sa matay ni? Maganga tayo ni? Ha? Bahala ka diha oy. Kana sa ditaw ka magpalit ng gikan ng takantos gawas. Ayaw pag kusod ko sa kwarto. Di ko ganahang maminaw nilang mama o papa. Magsige lang away. May Ito ka? tagpatuhod. Sige, sige. Anong gihanan mo ko nimo ko? Dapatan ko nimo? Sige, dapatin ko. Ha? Buyet, matadong. Ma? Doon paminaw maayo na ko ha. Oh, ma? Nalunod mo kag mga bag. Di na ko kaya ang batasan sa imong amahan doon. Mulayas na ko din eh. Niya, ako? Balik ko na tik anak. Kung makakita na niya og trabaho, balik ko tika ha. Di na gini magkasinabot sa imong amahan. Pero nilang ko niyang biklan kay naamang ko na siya laing babae. Unsa ma? Maong maning kabot na lang kikog ako para natong duha. Paabot ako kay balik ko tika. Karon nga, wala sa mama ni mo. Nilayas na gid siya kay wala mi siya kagwanta sa itong kaibtan. Gusto ko nga makatuto na ka sa mga liupo nun isbay, ha? Magpinabangay panak. Oo pa. Sagdi na lang sa anak Buyet, uy. Ang importante nga gipapadayon kag eskwela. Dapat, asad. Di pwedeng pasagdan ako ng pagskwela kay mao man ay pangandoy ni mama para nako. Gusto ako nga, nikuha niya nako. Na ako ikapanghambog niya. Unya, unsa may plano nimo karon? Uyon-uyon na nasa nako sa papa. Bisan og naglagot ko niya. Buyet, Nak, na ko importante isulti nimo. Ug unta okay ra nimo, ha? Unsa man na? Na-assign ko og laing lugar sa akong trabaho. Ug di man ti ka pwedeng dadon. Ibilin lang ti ka ni lolo nimo, ha? Ug magpadara kog kwarta. Okay ra ba nimo? Aw, okay kayo ba? Payo kay wayo di upasag di mo pag-eskwela to. Bisan o ikaw rin usa mo na ning kamot. Kay wa dili mo mama o papa. Mipaw ko nga malipay ko sila. Imo kibuhat ka ron. Ibuhatin ako para ni mama lo. Ha? O sipot mo ipasabot. Wa? Tuod nakita mo sa isuon si mong mama. Na siya number nga gihatag. Naman kay cellphone, di ba? Ulo. Tawag Pasig, numero na ni mama ni mo. Hello, kinsa di? Ma? Oh, Buye, ikaw ni Duog na. Oo, ma. Ano sa amo ko ni magkuhaon, ma? Salamat kay nanawag lagi yung taon ka. Pananghin anang way buangod ni mong amahan kay kuhaon na tika karon. Recorded by X Thunder Gaming. Dili ko musugot. Ngayon dili man. Muipon kasi mong inahan nga naa naman to'y laing pamilya. Igdautas, mama, ha? Imo mo ipasa ni mamang sa ano na. Sugot kay sa dili. Adto ko mo po yung uban ni mama. Dong Buyet si titularin nimo ug ang imong igsuon si Jason. Unsa igsoon? Nakilaing anak ma? Daghan kay og nahitabo sa akong kinabuhi dong. Hinahinayon lang unya ka sa pagpasabot ha. Dali, dadod ka sa imong kwarto.
Wa siya'y kwarto. Adto siya sa garayan pagkatulga. Pero, Han, daghan kay lamok dito. Nga naman. Wa ba di siya maanad og ingunan ang kalantong? Sige. Doon, dali. Uban ako, dali. Nak, pasensya na ka. Di gid ko pwedeng mo kontra ni titularin ni mo kay siya mo nagbuhit na mo. Oo, okay na ma. Ang importante nga, nag-uban na ta. Salamat sa pagsabot, Dok. Sige na, katuog na. Kanapakidag kang buhato nun, Ukma. Ma, humana kong labay sa mga basura. Nakapamubo na sa kus mga tanong. Pwede na akong malakaw, ma? Asa magurugabo eh? Muskwila na ko, tito. Happy na ako malate. Dili. Dinihi ka ra. Ah, ha? Pero ang akong pag-is... Mundang nagkag-eskwela. Ha? Mao'y isip bayad nimo ang pagserbisyo nimo din hinamo. Lain masugayog papuyon na tika din niya, hayahay ka na kayo. Oh, dili pwede, tito. Dong buyet, dali, dali. Mag-istorya ko na, dali. Unsa? Musugot na ka mga muundag og eskwela? Naku, ko'y mahimo. O kung musupak tang duha, basig kitang duha na gitunya may papahawa o ni titulari ni mo. Ganun di ba? Maglain lang tayo. Mupahawa ta din eh. Unya magalisod-lisod na sa ta, ha? Kana mo'y dili pwedeng mahita po. Mahatag ni titulari ni mo ang tanan akong gusto. O dili pwede nga mawa ni nako. Bisan pag ako nga imong anak mo'y mag-antos. Okay ra nimo, ma? Pasaylo ako dong. Pero kikapoy na kay kus kinabuhi nga pobre. Ibaylo na di ko nimo kwarta, ma. Abi ba na ko pinangga ko nimo? Ikaw mo'y hinungdan nga no nagalisod-lisod ang akong kinabuhi. Kay sayo kong namagpos ni mo. O karon panahon na sad nga ako nang kaugalingon ang akong una-unaon. Naiubos kis mama. Nagtuko ko nga pinangga ko niya. Ang mga pasangil niya ni Papa, iya din binamatan. Nakonsensya na hinuhan ko sa akong ibuhat ni Papa. Mas maibag. Mauli nila kong balik dito ni Lolo. Salamat kay niuli ka, nak. Pa, sa ilo ako. Nagbrainwash ko ni Mama. Huwag ko magtuo nga. Iyara din kaugalingon ang yagiunaw na. Mairasad nga nitabo to. Aron mahibaw gyud ka unsa gitinuod. Oo pa. Huwag di naging mahitabo nga. Mubalik ko dito ni Mama. Bahala og dili na kwartahan pa. Pero pinangga mo ko nimo. Sorry kayo pa. Back when I was a child. Diretso kog dapig sa akong inahan na wa man lang ko maminaw sa sahid ni Papa. Gidumtan ako ang tao nga wala yung gibuhat kundi ang pagpangga lang nako. Karon nga nigawas na gid ang tinuod nga kolor sa akong inahan. Di na gid ko magpadakon kung sa may istorya niya. Din hinalang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kinumay hikalan kaagi ni Buyet nga taga Alugin, San Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagaluhan. Dance with my father. If I could get to dance with him. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Kain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamarasad mga higala at mga suking tipaminaw.